Nipila sa mga principal sa mga public schools may pahibaw ng daan sa buhatan sa Schools Division Superintendent sa Dakbayan sa Mandawi nga mosagup na sa modular learning tungod sa kainit sa panahon. Apan wala pa'y formal nga request nga nadawat ang DepEd Mandawi City kabahin sa pagsagup sa pipila ka mga tunghaan sa modular learning. Hinuon gitugya na sa DepEd sa mga prinsipal ang paghukom kung musagup ba sa alternative mode of education. Ini ang report ni Nico Sereno. Sa impormasyon nga nadawat sa DepEd Mandawi City Division, may pipila ka mga eskwelahan na nga nagplano moduso kanila og proposal. Alang kini sa alternative delivery mode of education sama sa pagbalik una sa modular learning. Wa pa hinuon na pinal kini nga plano apan matod sa tigpamaba og legal officer sa ilang opisina, gitugutan na ang mga principal nga modesisyon niini. Ilabi na kung gikinahanglan na gyud taliwa sa grabing kainit karon. Nana na sila'y power to decide on that. Naman tay available gyud nga mga katong self-learning modules na to from previous year and then we continue to reproduce this year man. Kabahin sa pagpalit og dugang mga gamit sama sa electric fan, matud sa DepEd, doon na kuno'y budget ang mga eskwelahan. Mamahimong kuhaon ng pondo ubos sa maintenance and other operating expenses. Pwede na sila using their MOE, mupalit sila og mga additional electric fans. And then pwede sad in collaboration sa ilang PTA, it becomes a school project. So muna siya ang atong mga measures nga gibuhat. Ana-ana karon sa katapusang quarter ang klase sa mga public schools. Kabahin sa kainiton sa panahon, gibana-bana sa Pag-asa, wabot sa 41 degrees Celsius ang heat index nga nasinati sa Sugbo karong adlaw. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.